Oh, tanawa. Mao na ingon ako nimo. Naulian na jud ka. Kalasgaw. Bu ako'y makakwarta, ako man na kwartahan. Di jud pwede mo balik jud ko dito. Hanap imong pananaw. Unoy, Kani, tanawa daw ni unsa man ni? hanap jud ni murag ako'y makita noy. Wala jud. Wala noy. Kani, Wala jud noy. Pakalay campus kabaya juga 500 ani ron. Ita yun matanggal ta pagka doktor oy. Ultimo piso ba kabuang tagpangita. hoy, mga bade. Boss, saman boss. Pangita mo na magpatambal dire ron. Tatagaan ako sila kondisyon. Kung maayo sila, 500 ra akong pangayon sila ha. Uy. 500. Pag dili, ako'y matag nila isa kalibo. Kung maayo, tagaag 500. Kung dili, si mahata iskalibo. Kani, murag di rin ako makakwarta ni ba? Ika ng mga sakitanan. Kaya na ko na, kigiskulahan ako na. Tistingan tanig ilad di. Noy, may buntag. Hoy dong, mayong buntag ko. Unsa may ato? Magpatambal ta ko ni ba, kaya nawatan ko pang lasa. Kana. Kani, mailad yun ako ni Ron. Dali ra kay na. Ali diri lingkod. Pila naman ni nakatuig di mo dinadala nga nawadaan kay panglasa. Mga 5 katuig na yun ni Noy ba, Noy? Ay, 5 katuig pa manday. Kaya pa na ako ni. Badi-badi, ambe. Usa man na, usa mo ni naman, Noy. Ayaw na daghang pangutana. Imna. Ha! Gasolina man eh! Oh, tanawa. Mao na ingon ako nimo. Naulian na jud ka kay nalasahan na nimo gasolina. Mao ba, Noy? Salamat kay Noy. Say salamat. Sa atong nasabutan, ug maayo ka, muhatag ka sa akoa og 500. Kung wala ka naayo, ako datoy muhatag og 1,000 nimo. Kalasgaw. Bu ako'y makakwarta, ako man na kwartahan. Di jud pwede mo balik jud ko dito. Okay kay kung partida sila ano. Okay kayo, Kung boss. maayo sila, sila yung muhatag 500 sa ako. Ug dito maayo, ako may muhatag 1,000 sila, di ba? Okay kayo? Antay lang to. Di jud pwede di jud ko mo balos. Kwaor ko to 500. Noy, Noy, magpatambal na pug ko. Unsa na puday ka? Nito ka na pud lagi akong kalimtano, Noy. Pila naman nakatuig di mong dala-dala. Katong niaging tuig pa jud ni ba, Noy? Kadi, kwarta na jud ko ani. Kinsa ganito'y pangalan nimo? Mao gani problema gani Noy, no, kay pati pangalan ako nalimtan. Ay sus, dali ra kay na. Badi-badi, ambe. Ha? Kalasgaw. Gasolina man ni Noy. O, tanawa. Dali ra kayo, naulian na ka. Ano man, Noy? Nakahinomdom na ka. Nga gasolina ni. Di ba mao ni imong giinom tong niagi? Eh, tama rin, Noy, no? Gasolina. Salamat ka, Noy, ha, Noy. O, salamat po. Pero, ayaw kalimting 500 ha, nga itong ikasabutan. Kalasgaw, makabayad na pug ko. Bayad ang bayad. Kalasgaw. Naduhaan na yung kudla ba? Urotang kwarta, huwag pa yung ko kabawi nila. Sige lang, napako isa ka plano. Sarong di ko kagwartaan eh. Boss, di balik na pud boss oh. Doktor nga wayanaw. Bayapon ni tagam ni doktora ni. Nakapila na siya nakabayad dire. Nagtuo siguro ni siya maisahan ta ba? Sakto boss, agpadool na pong kwarta. Kani no, wag yun na tagambus. Balik na po ko, Noy, kay murag ni hanap na yung pananaw, Noy. Ay, ali. Duol sa dire. Balik naman mo sakit. Pwede naman mo daghanang sakit. Oy, naunsa ka. Kani, murag di kasi siya kasakupan ni ba? Kwarta na yun ni. Kuan, manggod, Noy, murag ni hanap ako pananaw ba? Hanap imong pananaw. O, Noy? Kani, tanawa daw ni. Unsa man ni? Hanap yun, Noy, murag ako'y makita, Noy. Wala, John. Wala, Noy. Kani, Wala yun, Noy. Pakalay campus kabaya juga 500 ani ron. na. Lisoda de ayuhon ni nimong sakit. Oy, murag makabayad jud kog 1,000 ani ba? Kani, sudah lajuk atik na ko ba, bubayad yung skalibo. Unsa ingon nimo? Wala, hanap juga akong pananaw, Noy. Makabayad na jud ay kog 1,000 ani. Dara oh. May bandan mo lagi, Noy. Oh, tanawa. Naulian na gyud siya. Nga naman, Noy. Nakabalo man lagi ka nga 500 ra kong gihatag. Nakakita na ka. Salamat, Noy. Unsay salamat ang bayad. Imbit ako yung mangwarta, ako man ni pangwartahan. Galas ko ni trabaho, ah.